Alright, for today's video, maayo kay niyo kay naka tanaw tag concert diri sa ginagmay. Maay gani kay nagpaduol gid taon siya nga concert. Nakakita gid taon ta. So kini nga concert siya ni TJ og ni Casey Tandingan. Kay baka na kitang tanang minyo na gina sila. So ilang concert diri karon naa sila world tour concert pero giapil ilang Pilipinas syempre. Kay Pilipinas gud sila, mga Bisaya pag yun. So karon nag-concert na diri sa Cebu waterfront niya. Kay kini laging ganahan po taning mga katakantag mga gananing mga concert. Nag-grab the opportunity diri oy nga ato ni siyang matanawan. Sus ang kinig yung pagbaligya ginin tikita gyud jud mabasta-basta ni kay grabe yung pinilahay. Ambot lang ka ba kay lakas-lakas di sa kaingon. Pero at least ay importante yun nakakuha gyud tag ticket diha. Kita kas mga tao di grabe gina ka siya kadaghan ka pirti ginang punua sold out concert gyud na siya. So sa di pa magawas taon si TJ diya ug si Casey nagyo inayubang mga special guest diya nga entrada diya. So pero samtang gawat-huwat na diya tanawa rin nila intro diya og sa in English pa goosebumps kung kaya ng tiradaha tanawa na pagkasuga-suga diya. Sa di pa rin ka musudi hatagaan kanilang bag bracelet diya ka magsuga-suga. So muna imo isuot sad niya ilas na makontrol diya tanawa grabe kay kanindot tanawa siga-siga tirada diya. Intro pa lang na gwapo na kay samot na kaya entire concert na pero tanawon na taniron ug na kades concert gid taon makaingon nga nindot kayo yung imong ticket kuha na sa kayo kanang sulit ra sa kaysa katanan medyo malmahal gid ang ticket pero aton lang yung antuson pero ganahan kita hala sige na lang na diha tanawa na suga diha grabe sa kay director kay Jan Prats di sad mabasa-basta taon may sa to siya nga concept nga entrada at least di pag kay boring siyempre na gini pasabog na pirmi sa kini karon nagsugod mo kina so na stage tanawa ra gunang effects dia may gani ka nakakuha tag ticket dia sa VIP siyempre kapaduol kita gamay kay saon taman once in a lifetime gunang mga concert at least naka VIP pero dili gini once in a lifetime ko pag magbalik-balik pag gini sila asa ni sila gusto mag-concert pero at least karong higayuna at least kita ta silang concert taon di mga kanta ni TJ diya kasagaran mga may maoy mga sakit-sakit diya mga kuan aligre si kay mga tao diya kada istorya ang TJ diya mga lablab guna diya siyempre makarelate siya naguban labi ng mga gipagbuwagan niya usa pa na diya mga relasyon na kinabuhi relate rada diya. Sus kinam lagi special guest sila diri nga nagnyabaw ng mga tao diri sus kini James Reed lang gipaabot diri ay na special og pasabog ni Dilas Casey o Dilas DJ diri mga tao labi na mga babae diri kitikiti ring trada diri sa diri sud ko James Reed good. Pero after na mga moments diya nga kanang mga lingaw sa panadiyang mga kanta nga medyo kuan po pasiti-sinti diya so inisud mi ginas Casey dan tiradaha bibo kay crowd at least pod kinis mga kanta ni Casey bibo sa kay gamay di para kang TJ pod lahi-lahi sila genre diha so at least pod ang mga tao gid diri bibo kay sa tanan niya si Casey kay na mura man po stand up comedian pa style tirada kay na po mga adlib-adlib diya mga pa-jokes-jokes siyempre hugyaw kay mga tao diya kita nag-enjoy kita kay maayo atong i-feel ang moment diya at least VIP ta niya dita ma-enjoy kanakog di bala sa usik lag kwarta so jam-jam tirada diya ang mga tao diya energize kayo ang waterfront medyo dili kay siya bugno pero bahala na basta kay nakakita concert naka-jam nakatakanta usap na diya bahala na muwar ng kaigang diya basta importante perte ginatong lingawa ng mga higayuna Casey na po na siya mga sinti-sinti mga kanta diya niya karon ibalik na sa stage diya siyempre mga fans jabo-jabo na sa katakanta kay siyempre ang mga last songs kay mga mo man mga hits gid niya siyempre ipawhi gid mo mga hits mo diya kay siyempre mo paunaw na lamis kinalasan pero so far in fairness po sa mga kanta ni TJ gwapo sa kay gyapon bisa pagkatong mga dili kay sikat pero nindot gyapon paminahon di mabasta-basta yun maayo gyud siya nga composer maayo nga singer total package na yun giparisan pag yung Casey maayo kay mo kanta maayo kay mo entertain wala full package sa kanang tiradahan na kanang gabiuna sulit na kayong ticket diya tos kay abot ang gyud punto nga ni kanta naman ni TJ Casey ang ilang hit song nga palagi utanaw gina proposal pa imo diya mga will you marry me diya daghan kay na marag upat ba sila buok diha at least perti atong lingawa diya tanawa ra ganang pagkahuman sa concert diya grabe kahugyaw mga tawag pagkapukan ang pagkapugyaw sa mga tao diya
Maoro ko to, basta lingaw kani. Sige, bye.